Ate Jane, kung pananglitan ikaw si Rita, unsa kay imong na-feel o unsa imong buhaton karon no? Nga makalingkawas ka o masulbad nimo ang imong mga problema nga giatubang karon. Yes, Ate Will. So, para sa ako, medyo, unsahay makakuan ta no, kung pananglitan nga ing ana na ang sitwasyon, medyo mubalik gyud ta sa punto nga, nganong naing adto man pod to, nganong Yes. dawat man pod ko. So, mga ka-feelings, ang kuan lang no, siguro, para sa ako ang ako rang i-emphasize karon is dili ko mo na ata sa kahimtang na nanginahanglan ta og helping hand, nanginahanglan ta og tabang is musunggab na lang pud ta sa kung unsa i-offer or kung unsay naa sa atong atubangan kay sometimes man god kaning atong pagka kaning nag-crave og tabang or nag-crave sa kung unsa ang atong needs sa pagkakaron unsahay makalimot na ta nga mutimbang sa mga butang-butang, makalimot na ta mo tan-aw sa unsa ang posible nga mamahimong outcome sa atong no, sa atong kabuoton or atong dawaton nga mga desisyon or offer ba sa ato ano. So diri sa iya nga kahimtang para sa ako nasabtan nato ang iyang panginahanglanon, ang iyang kagustuhan nga medyo mahawas or makabangon sila og balik sa ilang kahimtang tungod lagi pod sa pagkulang or ka-irresponsable sa iyang pares sa iyang partner sa kinabuhi. So maotoy ingon pa nagtukmod sa iyaha nga instead nga tawag ani nga maningkamot sa iyang kaugalingon medyo nakasandig or sabay tawag di lang siguro ikalain sa tong letter sender no pero makaingon pud ko nga nakalimot siya sa kung unsa ang gitawag kanang termino gani nga delikadesa ekstranghero nga tawo sa imong kinabuhi unya ning kuan ka ning tawag ani ning Ni ride. ning sakay ka or ning dawat ka og tabang nga wala man lang klaro nga agreement or kanang usay tawag aning walay klaro ba nga hisgot or walay klaro nga kasabutan kung unsa ang posibleng kapalit ani. So di ba kinahanglan man god oo naatay na ay mga punto sa atong kinabuhi nga walang wala gyud ta og gustuhon nato unta nga kung naay easy nga solusyon nga naa na nag ung na sa imong atubangan or naa na gyud naglantad na sa imong atubangan nga i-grab na lang nato na no, para masulbad sa ang kung unsa ang atong problema karon pero sometimes kinahanglan pod natong balansihon gihapon kay maunay ang kahimtang sa tong letter sender karon no nga out of nowhere ni kalit lang pagbuto ang problema niya tungod kay gusto lang niyang masulbad ang kadtong previous niya nga giagiano. So mao nagingon nga dili ta mag-rush sa mga butang-butang. Oo na ay mga sitwasyon nga kinahanglan gyud natong immediate nga kasulbaran pero dili sa tanang panahon nga kung unsa ang gi-offer sa imo rang i-grab. O dili sa tanang panahon nga dawat lang ta without any pangutana kung unsay posible nga bugti or baylo ana nga mga offer no kay unang-una kung buti muna hunaon dili niya kailag yod na ila ra niya dito sa siguro sa yung travel pagpaingon og Manila no and then ang sobrang nga kumpiyansa or kanang murag siguro ma-term na to nga murag selfishness ba ang correct word ano di lang siguro ikalain kay wala na ni magyahuna kung unsa ang posible nga kuan sa iya kanang epekto or unsa ang iyang tawag ani unsay iyang motibo nganong nihanyag sa imuha gingana imposible man nga ekstranghero nga mohanyag sa imuha nga wala gyud isip nga kapalit unless kung taud-taud na mo nga nagkauban unya nakit-an ka nga deserve gyud pud nimo ang tabang without any kapalit siguro na may katarungan pero kanang ekstranghero so kinahanglan gyud nga dili ta magpadala sa kung unsa ka init ang atong or unsa ka init or unsa ka tawag aning pitsido atong kahintang dili ta basta-basta musunggab sa kung unsay mga offer ana kay pag-abot sa mga adlaw posible gyud nimong mamahimong problema lakili sa iya ingon pa niya wala siya gipirmahan pero
ang ako manggong kuan pod Ate Will kay kapila naghatag sa iya og tabang, Yes. diba? Oo. So posible gyud nga ang gipasangil sa iya sa asawa, posibleng may nakit-an pod or may gihugutan ng asawa nga ano nga natawag siya og ingadto. Yes, kay magduda man gyud ka Ate Jen. Sa isip asawa, magduda gyud ka sa himo sa imong bana nga anong mohatag or kanang asa pa ingon tong kwarta nga nangawala na sa ilahang panudlanan. Mhm. So, ma-question gyud siya. Yes, kung wala may connection duha, unsay pinaka tumong, unsay pinaka hinungdan nganong naay mga ingana nga transaction ninyo in between sa inyong duha no walay business or walay unsa ba dinha nga mga kuan. So maoray siguro ang pinaka kuan ako no i-emphasize nako karon nga oo naata sa mga punto nga maglisod gyud ta pagbangon kung walay motabang sa atwa, pero kinahanglan pud gihapon nato i-mind ibutang sa atong hunahuna nga ang tawo nga nagtabang sa atoa at genuine ba tinuuray ba ang tabang or posible nga naay giapas maong nin tabang. Yes, correct. Ate Beware Jen. ta no sa mga ingana nga punto sa atong kinabuhi kay sa ato nang giikaingon bisan unsaon lagi nato og pagpakatarong di nato malikayan nga naay mga tawo pod nga lain pod lain pod ang dagan silang hunahuna, lain pod ang ilang mind setting, lain pod ang system flow sa ilang kaugalingon, lain ang ilang pananaw sa kinabuhi. So mao na nga dili ta ingon pa magsubraan pagkakomportable or sobraan ka kumpiyansa nga kung unsa ang atong hunahuna maupoy hunahuna sa uban. Kinahanglan balansihon nato og makatunta nga mubutang og limitasyon para dili ta ingon pa problema pag abot sa panahon. Yes, correct Ate Jen. Inana gid na no nga kinahanglan atong kung ano i-balance ang atong hunahuna ug atong tan-awon kung unsay ma-output ani sa unahan. Mhm. Og dito regarding sa iyang in-laws Ate Will, so para sa ako pod siguro since dili sa ingon nga i-consider nimo no nga or unsa banda na kay naglain man mo nga pamilya kibali, pero since naa mo nagpasilong nga sa bubong sa imong sa imong in-laws, mas maayo tingali unta to nga kanang ni communicate pud ka kabalo naman ka kung unsay abilidad sa imong bana mas maayo pa unta to didto siya ning sa iyang mother-in-law Ate Will, dito siya ning hatag ding padala para kung Yes. magkaunsa-unsa ang sitwasyon, at least dili atakihon man siya sa iyang mga brother-in-laws or brothers-in-law or sisters-in-law naa ang iyang mother-in-law nga makadepensa nga wala siya pagkulang bisan ni palayo siya naa gihapon naguna gihapon siya. So kan sa pagkakaron siguro makig-istorya siguro siya sa iyang mother-in-law or di ba kay pasabot niya sa iyang mga brothers siblings-in-law kung unsa gyud ang kamatuoran ug ngano unsay nagtuklod pod sa iyaha nganong nidawat siya or ni sunggab siya sa offer sa ekstranghero sa iyaha. Yes, inana gid Ate Jen, dili mawala sa mga in-laws kung nga bisag mata-matahon lang naman yung tinambanon nato. Nanagid sa atong thinking nga once nga ni receive ka og gift or whatever nga gikan sa usa ka lalaki, so nagpasabot nga di na gid mawala sa hunahuna, advanced thinking man ta Ate Jane. So naagyoy ko nagid mo Naagyoy commitment. something. Oo, na something. So dili na to sila ma-blame. Mm-mm. Okay, maura to Ate Jane. Yes, Ano yun? yes, Ate Will. Maupat ako ng kabot sa kung una karon. Yes, Nag-imagine. okay. So, na ako'y gamay ikadugang, no, sa imorita nga. Napag kay gamay nga lapses, no? Kay dapat, kaning kita, di man ginato kalikayan nga, nagay may naingon nga temptation, Ate Gino. So, bisan sa imong pangidaron, adto nga time, medyo, na naman ta sa hamto nga pangidaron. So, nanatay, makita na nato kung unsay purpose sa usa ka lalaki nga mo offer sa imo og tabang kay inana man gid na siya nga kung unsay kuan ka nang naigi after sa usa ka lalaki nga mohatag og pabor sa imuha sa usa ka babae, walay kuan gyud, walay lalaki nga mo offer nimo og inana nga tabang kung wala siya
kuan sa imo, wala siya purpose. Wala interest. Wala siya interest, wala siya personal nga intention para sa imo ha. So diha lang kagamay siguro po dati Jane sa iyang huna-huna nga tungod sa kawadon o sa ka irresponsible sa iyang bana mo na lang to iyang gihimo kay aron na ay maka-finance niya dito sa kuano matuwa siya sa kauluhan. So mo nay dako kay nga lapses kay dapat bisan pwede man ka makapangayo sa imong in-laws siguro or sa imong bana mismo nga nakuangan naka diha og allowance, nakuangan naka so mo explain ka nga kung muuli na lang ka ay hatagan ka og kanang pang fair nimo or mga galastuhan kung unsa imong gikinahanglan diha nga nag-standby kay tungod sa katulad yung problema sa COVID. So nidawat man ka so diha ang sayop and then dili nimo ma-blame ang imong in-laws nga maghuna-huna gyud og kanang negatibo para sa imuha kay bisan dili relatives ati Jane makakuan gyud nagid sa imong thinking nga ay kay nidawat ka na agid may commitment or nang something kaninyo duha so dili nimo mailad ang mga tao or dili gyud kuan ati Jane no nga walay kung ano may dahil ka nga no string attached so dili na pwede kay walay tao nga mohatag og kwarta o muhataw og gift sa usap pod ka babae kung walay inyong kuan something. So kay mga wise baya po ng mga lalaki Ate Jean. Asa ba na mo gasto og piso kung ano kanang matter ka dako-dako na ang na extend niya nga tabang sa imuha kung wala siya purpose. So na mga kuano nag kwanta nag-search ta dito sa howcup.com nag-ingon nga nay 5 possible reasons why guys kuno give you a gift or money. So number 1 mo gitong number 1 Ate Jen sa atong pagpangagbas nga he is interested in you. Yun. So mao gina no. Obvious Obvious jud nga bisag daycare ta or bisan wala pa tay grado pinaagi lang sa atong pagmata-mata sa pagsabot. No mao na gid nay number 1. So number 2, he wants to ask a favor. So mao na kay mohatag siya sa imo kay sa na pabor. Mangayo po siya baos no o sa kapabor sa imo nga di na may kapalit. Yes, nga di na ka makabalibad sa unahan kay human naman siya naghatag sa imo gitigaan naman ka. So di na ka kuan pa lihay. Kay manguan naman to Ate Jane, maningil. So number 3, there's an occasion. Kung naay okasyon, siguro mohatag siya sa imo ha kay expressing his affection without saying anything. So, kung naay ibutang ta imong birthday mo regalo siya sa imo og dakong kantidad. So, nagpasabot nga bisag wala siya gisulti Ate Jane nga kaning kuan gid sa imo ha nga word gyud nga 3 words pero pinaagi sa iyahang mga gihatag sa imo expressing na siya kuano na siya affection sa imo ha. Number 4, his friendly gesture. So kung kung dili ka interesado sa usa ka lalaki pod so why nga dili ka mo balibad in a politely way. So kung wa ka interest di ba nganong imo mang dawaton. So diha si atong letter sender karon medyo nagkalapses kay kung mingon siya nga walay something sa ilahana nganong nidawat man ka. So pwede man ka maingon nga dili sa ko kay kanang nakay mga kuan nga rason para lang di ka dili mo maka-connect o dili ma-connect ang inyong duha nga mga kuano nga kaning pag tinagday na ay tinagda na ay. So dili ka makakuan og utang kabubuton. Yes, o di ka makautag kabubuton. So pwede ka mo decline sa iyang mga offer sa imuha. So last, you two are committed na. Kay nidawat naman ka sa iyahang kwarta. Bisag wala pa ka ni ingon nga nakaygi utter nga mga words para sa iya o siya pod ni sulti sa imuha. Pero pinaagi sa mga expression or sa inyong mga actions. So makita gestures. na ma-justify na inyong mga gesture. So ma-justify na sa makakita sa inyo ha nga committed na mo sa usag-usa.
So diha lang ka nasayop lang gamay no nga nasayop jud ka. Gamay ba Ate Jean? So maayo gani kay nawala kaning maayo gani kay ni nawala yang bana Ate Jane kay kung mas midako pa mo dako pa ang problema kung magsinamok sa iya tong lalaki nga buhi pa iya bana. So diha na nga magkadako ang ilang problema. Di na to ma-explain kung ano unsa ang unsa ang mahitabo sa iyang kaminyoon adto nga panahon. So ang angay nimong buhaton sa ako lang pud nga kaugaling insight sa Rita nga siguro insakto ang giingon ni Ate Jane nga makig-istorya ka sa imong in-laws, sa imong mother-in-law nga karon nga pwede ba mananghid ka nga kung dili na ka comfortable sa pagkig-ipon sa ilaha labi na Ate Jane kung padungog kada adlaw ka padungog-dungogon so sakit na po sa Sakit, imo no sa imong part nga inaana so pwede ka mananghid sa insakto nga pamaagi nga mulain ka and then sulti sa imong tinuod kang gibati sa imong na feel nga mga nga imong na sinatian na experience diha sa ilaha kay aron mahusay Ate Jen no mailang ma-touch ang mga kaning ilang mga issues about sa ilaha kay inaana man gyud mo nagiingon nga tao lang nga tong iyang gi-request iyang song nga tao lang so magkasala makahimo gyud sayop no pero okay na lang kay nakakuan siya abtik po siya Ate Jane nga wala siya ako nagipirmahan so inana makalihay siya sa kaso nga ipile sa iya ha kay tungod kay walay document Nagpa-impress. yes kanang daghan na gyud iyang daghan na gyud iyang mga achievements nga daghan na iyang nahatagan Ate Jane nga Yes. dili lang tong usa ka babae Dili lang sa imo particular or sa kung asa siya nagpa-impress or nagpahumot ingon pa. So, ang quotes for the day nga gikan kang Saint Basil so nag-ingon a tree is known by its fruit a man by his deeds a good deed is never lost he who sows courtesies reaps friendship and he who plants kindness gathers love so Ate Jean gamay lang pasabot no pahanay sa atong quotes for the day karon para sa atong letter sender ug sa tanang mga ka-feelings. and he who sows courtesy reaps friendship and he who plants kindness gathers love. Mao gyud sa para sa in summary na lang siguro sa atong quote for the day no. Ingon pa mailhan daw nimo ang usa ka punuan sa iyang prutas o unsa pa dinha nga mga kuan. Pero ang kamaayo mga ka-feeling sa usa ka tawo dili og dili gyud na mawala man ta aning kalibutan na pero ang atong nabilin atong legacy ang atong mga kabilin nga maayong binuhatan unsa nato pagtratar ang mga tawo giunsa nato pag-inspire ang mga tawo magpabilin og magpabilin na and madala pa na sa sunod nga mga henerasyon na maipasa pa na og padayon pa ta nga maka-inspire or makadasig sa uban pod nga pilion ang pagkamaayo og kanang matinabangon or kanang maayo nga pagkatao nga kamao makighalubilo and mutimbang sa mga butang-butang. Okay, salamat Ate Jean no nga mo ginagiingon nga ang magtanong kuno og maayo mo ani pug maayo. Yes, mo go na ta sa atong Bible verse for the day. Gikan sa James 3:10. Nag-ingon, and the fruit of righteousness is sown in peace of them that make peace. So mo nag-ingon nga sa atong pagtulunan nga og kinsa kuno tong magtanom og maayo, magbunga pug maayo. Ang katong nagtanom og daotan, magbunang nga pud og daotan. So mo ni pahinumdom nato sa mga pulong sa Ginoo nga nag-remind lang nga kinahanglan ang tao magbuhat kitag maayo kay aron mamunga sa tao og maayo. So managingon na Ate Jane nga kung diha ko makita ang makita ang bunga ang puno makita sa punuan ang bunga kung unsay punuan mo po'y bunga kung sa ato pagkaliwatan nato daotan mamunga putag daotan di ay so mura inaana Ate Jane. Oh, sige. So,
O mga ka-feelings, ug wala naman tay igong oras sa pagpadayon sa atong programa. Pag-uban-uban karong adlaw to na lang ugmang adlaw sa atong panag-uban-uban. Ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Gina. O kini si Ate Willow guban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay kun ang